Siyam sa 17 ka mga Oponganon nga gikan sa flag countries gipaubos karon sa home quarantine human nagnegatibo sa ikaduhang RT-PCR test. Samtang Lapu-Lapu City Health Office mitataw nga wa makapikto sa gidaghanon sa COVID cases sa dakbayan ang nakalabayng kalihukan atol sa Kapaskuhan. Si Luan Mirondina sa report. Ana karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay ang siyam ka mga Oponganon nga nangabot sa Mactan Cebu International Airport niadtong Disyembre 30 ug 31 nga gikan sa mga nasod nga nalakip sa travel restrictions. Gipasabot ni Grace Mary Karungay, epidemiologist, nga pulos nagnegatibo sa ikaduhang swab test ang siyam ka mga Oponganon ug nakapasar usab sa gihimong assessment sa City Health ang ilang panimay alang sa home quarantine. Kita man po nato nga kanang kuan giandam na po sa ilang family nga ana sila mo stay nga sila ra nga nara po sila ilang kuan part 2 based sa assessment. Samtang 8 ka mga Oponganon nga nangabot niadtong Enero 5 ug nagnegatibo sa primerong RT-PCR test ang gipahimutang karon sa medical facility sa Barangay Gunob. Samtang gipaabot pa ang schedule sa ilang ikaduhang swab test. Gahapon may upat nga naduga nga mga COVID cases sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan usa lang niini ang nakitaan og sintomas ug anaa karon sa tambalanan samtang ang tulo pulos asymptomatic. Gitataw sa Lapu-Lapu City Health nga pabilong ubos ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan ug wa makaapekto ang mga kalihukan sa nakalabayng Pasko sama sa Misa de Gallo sa pagsaka sa gidaghanon sa COVID cases sa dakbayan. Most probably kay ang ato ang mga tao nagsunod na sa kanang protocol, mas daghan ang kanang nag-wear na sa ilang mask o face shield nagkuan sa observe sa social or physical distancing o sigurong dili kayo ingon ana kataas. O wala sa tay ingon ana nakita nga mao na yung hinungdan nga taas atong kaso. Sa pagkakaroon, ana-analay 37 ka mga active COVID cases sa dakbayan, human makarecover ang 2,525 sa kinatibuk ang 2,681 ka mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Samtang nadugangan og 6 ka mga nasod, ang unang 21 ka mga nasod nga may mga travel restrictions. Kini naglakip sa Portugal, India, Finland, Norway, Jordan ug Brazil. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.